Okay. Daghang salamat sir biya nang kuan, ligid nga kong gipangayo. Daghang salamat sa Idol Jonry Tirana sa ligid nga imong gihatag ng Idol Sir Idol. Pero puno akong bobao diri. Puno. Pero puno kayo. Usa ka baw-bawhan. Daghang salamat sa ligid nga imong gihatag Sir Idol. Marami sa eskwelahan. Sa mga gusto mo palit silang mga motor parts no, arera mo diri sa Kang Macjan. Sana pa? Lagi puno agad eh. Kabago pag yun na. Alatang tanga na to na. Ito rin ni sok-sok dere. Ako ka diri. Aga na diri na. Gilid do. Tira. Butan lang niya. Ako rin sok-sok. Kamu ni yung mga pandiryo. Trabahante diri nga mga buutan kayo, mga gwapo pag yun. Gara sir oh. Ga. Mo na imong kinakusgan ko andiryo. Gara napanguban da oh. Diri na mo sa tindahan oh. Macjan motor parts sa mga gustong mga palit sila mga motor parts no, diri ra mo sa Atbanganing Integrated sa Ilihan. Daghan kayong pisa diri. Tara oh. Kalimot. So usbong ko daghang salamat Sir Idol sa imong ligid nga gihatag.